Human sa eleksyon, sobra 660,000 votes ang nakuha ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte Busa. Siya ang mayor sa dakbayan sa Davao. Samtang landslide win ang nakuha sa tanang lokal nga posisyon ubos sa iyang local political party nga hugpong sa taong lungsod. Ani ang report ni Argil Relator. Balik sa pagdumala ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang Davao City. Human giproklama na siya sa Davao City Board of Canvassers nga bag-ong mayor sa syudad sa boto nga 662,630. Una na gisulti sa anak ni ining si Vice President Sara Duterte nga ginalantaw nila nga mahimong acting mayor ang vice mayor sanglit ana pa si FPRRD sa The Hague. Sabutan pasab sa iyang mga foreign o Filipino lawyers kung paunsa siya makapanumpa sa katungdanan ato sa iyang oath-taking ceremony. Samtang daog isip Vice Mayor ang anak ni FPRRD nga si Incumbent Davao City Mayor Sebastian Duterte sa boto nga 651,356. Magpabiling Davao City 1st District Representative si Congressman Paulo Duterte nga nakakuha og boto nga 203,557. Daog isip Davao City 2nd District Representative ang anak ni Kong Pulong nga si Omar Duterte sa boto nga 160,432. Ug magpabilin sab nga Davao City 3rd District Representative si Congressman Isidro Ungab nga nakakuha og boto nga 178,721. Sa 1st District City Councilors, mananaog sila Rodrigo Duterte II, J. Melchor Kitain Jr., Luna Acosta, Cookie Bungguyan, Bonds Militar, Ragde Ibuyan, Tech Ocampo, ug Pameng Librado. 2nd District City Councilors sila Diosdado Mahipos Jr., Ralph Abella, Louis Jan Bungguyan, Cheche Hustol, Alrayan Alejandre, Danny Dayang Hirang, Nonong Kabling, ug 12 Apostol. 3rd District City Councilors sila Alberto Ungab, Enzo Villafuerte, Sweet Advincula, Petit Principe, Rachel Zozoprado, Potpot Villafuerte, Jopet Baluran, ug Mirna Dalodo Ortiz. Silang tanan, pulos mga miyembro sa local political party nga hugpong sa tawong lusod kon HTL party ni FPRRD. Nakatakdang mulingkod sa katungdanan ang mga mananaog sa June 30 alas 12 sa udto. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.